guys. Ma? Doon sa bako. Ma? Ganun po guys. Abi na yung sundang lab. Busalanay ko. Kahait doon. Ambi to isa. Kakalibre dali. Bi. Hinay di ka mahuyog ka. Guys, tanong ta kalibre. Hello guys. Hello guys. For today's video, habol man ni atong sundang. Buyo. Ma? What? Hawa diha. Ayaw. Kaya man ko nagiwa. Hawa diha, bi. Dari pa. Tabi diha, diri ka spikas. Yeah. Tabi kay mo. Doon na. Hindi ako. Ma, nag-video ikaw, ma? Sibog diha, tabi. Wala, ma. Matamakan lagi na. Try dara ako dito. Pieces. Bi. Kanay baro, bi. Nagbayo si mama? Isod ini siyang putlong. Yes. Abe. Sorry. Yeah. Yosa. Yaw. Dipinsa sa fibers. Yeah. Yes. Yan, di ang saging. Wow. Thank you for watching.